walay katapusan. Padahal kami sa pag-awit dira kanimo Ginoo. Kami imong panalangin sa magayod sa ulan. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga. Nahimo, O Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Sa kinabuhi ko, sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga. Nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus.
pasalamatron kami. Tungod ikaw walay kausaban man. Walay sukon ang gugma mo, dili matungkad kanunay nga bago og dili mausap ang katahong sa presensya mo. Kanako nagligon, balaan ka Diyos sa tanan, daigon imong ngalan, daigon ikaw, daigon ikaw, balaan ka Diyos sa tanan, daigon imong ngalan, daigon ikaw, balaan ka Diyos sa tanan, daigon ko ikaw. Walay sukod, walay sukod ang gugma mo, dili matungkad kanunay nga bago ug dili mausap
palihip amo ang pagpasalamat nga kanimo sa imong kaayo sa amo ang kinabuhi sukad pa sa sinugdanan hangtod karon nagatuo ko nga bisan hangtod sa maabot na panahon padayon na ikaw magpakamaayo diri sa amo ang kinabuhi Ginoo. Salamat sa imong panalangin na gibugbo ngani kanamo. Salamat gyud sa imong pagtagbo sa mga panginahanglanon labi na Ginoo sa panahon sa amo ang Festival of Praise Ginoo. Salamat kay ikaw gayon naga-provide sa among mga panginahanglanon. Di lang nimo gitagbo ang among panginahanglanon, giampingan pagid nimo among mga kinabuhi. Nga walay mga dautan modangat kanamo diya sa kadalanan. Antod na sa pag-adto dito sa dapit, mag-stay dito hantod na sa pagpauli. Ikaw gyud nagapanalipot sa mga kinabuhi Ginoo. Salamat kay imuha usab kay gidugangan ang among kinabuhi. Dahantod karon na mga taknaa kami nagpakabuhi diha kanimo Ginoo. Ug wala lang nimo gipun-an ang among kinabuhi, imo pagid kami gitigom di sa imong balay na lampuanan. Aron nga makadungog sa imong pulong Ginoo ug makapasibaw sa among mga pagdaig, mga pag-awit, agig mga pagpasalamat tungod sa imong mga kaayo sa mga kinabuhi Ginoo. Lord, pasaylo kami sa tanan namong mga kalapasan nga nahimo diha kanimo Ginoo. Nasayod ka gayod sa among kinabuhi, nasayod ka sa among ginuhuna, nasayod ka sa sunod sa among kasing-kasing. Ug labaw sa tanan nasayran nimo ang tanan namong gihimo Ginoo. Dayag man o tinago Ginoo ang tanan nasayran nimo kay diha kanimo wala man gayoy matago Ginoo. Usa pasaylo kami o padayon ikaw na magatrabaho sa mga kinabuhi baga pahinumdom kanamo sa tanang higayon. Labi na sa panahon Ginoo nga daw kami hinay-hinay nga malayo nga na kanimo o makahimog mga butang nga dili makalipay kanimo badlo nga kami Ginoo tudlo uban sa paghatag nimo kanamong gahom aron nga makasukol kami Ginoo sa tanan ng mga pamaagi sa kaaway Ginoo. Nagaampo ako na ikaw magalikon sa pagtuo o pagsalik nining imong mga katawhan. Ayaw itugot Ginoo nga mapukan sila sa mga pagsulay, mapukan sila sa mga unos sa ilang mga kinabuhi Ginoo. Hinoon magapabilin ug makabarog sila nga likon gayon diha kanimo Ginoo. Padayon ako nagaampo sa tanan nga mga adunay balatian karon, mga minahal namo sa kinabuhi, mga kaubanan, mga kaigsuunan, bisan na sa mga tao nga nagaanto sa ilang mga balatian nga naakaron sa ilang panimalay o naakaron sa ospital Ginoo. Ako mapag-ampo na bisitahin sila, kaluy sila ug ayuwa sila diya sila mga balatian. In Jesus name I declare and speak healing nga na kanila Ginoo. Sa tanan ng mga pastors, mga magwawali, mga missionaries na imong ipadala sa nagkalaing makasimbahanan o sa nagkalaing dapit sa kalibutan aron manudlo, mangwali o bumantala sa may balita ngadto na sa tanan ng mga kaliwatan, pinulungan, tribo Ginoo. Nga kining tanan Ginoo ilabi nato mga tao nga wala pagid makabati sa imong pulong nga sila makabati, makadungog sa ingon niya na mailhan nila ikaw, masinati nila ikaw Ginoo na mao'y bugtong dalan sa kaluwasan. Ingin man nagaampo ako Ginoo bisan na sa tanan nga nakasinati karon sa bagyo Ginoo nga Christine o sa bag-uhay lamang nga bagyo nga miabot na usab misulod diri sa Pilipinas o mihatag og kadaot sa nagkalaing-laing dapit diri sa Pilipinas Ginoo. Ilabi na Ginoo diya sa Luzon area o some part of Visayas Ginoo nga may mga kalamidad nga miigugay kanila labi na ang bagyo ug daghan sa mga kinabuhi na kalas na usik nangamatay, daghan sa mga tanom nangadaot, daghan sa mga balay nangadaot, daghan sa mga kaptangan na imong collateral damage Ginoo sa mga pagbaha, mga pag-ulan, mga hangin nga kusog Ginoo. Ako mapag-ampo na ikaw magapakita sa imong favor diya kanila, kaluoy nga na kanila, na ikaw Ginoo magatabang kanila nga sila makalahutay o maka daog Ginoo sa mao na mga pagsulay, mao nga mga kalistanan nga miabot kanila Ginoo sa mga nagpangutan, nagsubo, ikaw magahatag og kalinaw diya sa kasing-kasing o magahupay sila makasubanan Ginoo. Kining tanan Ginoo masabtan nila, kining tanan aduna gayud kay katuyuan dinhi kun nganong kini nagapanghitabo Ginoo.
Padayon usab ako nagaampo Ginoo sa mong paggobyerno Ginoo. Padayon ka magapanglihok sa mong mga leaders Ginoo. Gikan sa barangay level Ginoo, mong barangay captain, barangay officials Ginoo, among city officials, among mayor dira sa Davao, among ang mga leaders dira sa Kongreso, dira sa Senado, labi na sa mga president. I pray for wisdom kanilang tanan. Na sila Ginoo mahibalo unsaon sa pagdumala diya sa ilang mga constituents Ginoo, ug labaw na saon sa pagdumala nining nga nasod Ginoo. I pray nga kining mga tawhana mo batig and kahadlok katalaw nga na kanimo, kay nagtuo ko nga ang usa ka leader nga may kahadlok nga na kanimo mamuhat para sa imong kahimayaan o kaayuhan sa ilahang mga constituents Ginoo. Padayon usab ako nagaampo nining kabayan relocation ug mga kasikbit nining nga dapit Ginoo. Nasayod kagayod Ginoo nga daghan lumulupyo din dapita Ginoo nga walay panahon kanimo, wala gayud nagatagad kanimo, wala gayud nagapakabana kanimo diya sa kinabuhi. Ako mapag-ampo Ginoo may mas makita nila Ginoo ang kakulang diya silang kinabuhi ug mailhan nila ikaw nga maoy buktong dalan sa kaluwasan ug mahimo nila ikaw nga Ginoo ug manluluwas diya silang kinabuhi. Sa among pagpadayon karon, empower us with your Holy Spirit Ginoo. Ayaw itugot ng kaaway magatugaw sa among pagsimba, pagdaig ug labaw sa tanan, pagpamalandong sa imong pulong Ginoo. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo tanan ug ginapasalamatan ang tanan na mga katubagan ini. In Jesus name I pray. Amen. Bago ta malingkod mga igsoon, no, namon ko rin bisita ato sa siyang i-welcome si Ati Tinang. Ato sa siyang kantahan, samtang ato siyang kinakantahan, ato siyang abi-abihon as we sing alive. Alive, alive forevermore. Bye. Ato siyang abi-abihon mga igsoon. Forevermore, my Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, my Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, my Jesus is alive. In behalf sa New Hope Christian Fellowship, amo kang gina-welcome diri sa among simbahan. Salamat sa pag-andi. Og karon ato ta sa atong offering. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daygon ka ang Dios, mosaligtan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios, mosaligtan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Pasalamat kami niining salapi nga kinitaan sa imong katawhan. Nasayad ka Ginoo nga ila kining gibalik nga na kanimo kay ilang gidayeg ang imong pagkamaayo diya sa ilang kinabuhi pinaagi sa pagpanalangin nimo. Akong mga prayer Ginoo nga kaming imuhang mga pinialan, imuha kaming tudluan, giyahan unsaon sa pagdumala nining imong kwarta nga gisangon nganhi kanamo aron nga dili gayud kami manubag sa diha kami nga moatubang nga na kanimo Ginoo. Nagaampo ako nga panalinginan nimo ang imong mga katawhan. Panalangini ang adunay mga negosyo nga sila Ginoo magmalampuson Ginoo. Ingon man ang mga nanarbaho, promotion sa pagpanarbaho, o kaha pag-amping sa ilang mga kinabuhi, ug ang tanan nga naghago, naningkamot, nagpatulo sa ilang mga singot, imuhang panalanginan Ginoo aron ang ilang mga paghago
dili gayod makawang Ginoo. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Maayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo ni taknaa karon sa kabuntagon na kita makapamalandong sa pulong sa Ginoo. Kung ano na mo'y Biblia, abli uban ka na ako sa libro sa Buhat, Kapitulo 18, versikulo 9, nga doon na sa 10. Buhat, Kapitulo 18, versikulo 9 o sa 10. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, og usa ka gabi ni ana, pinaagi sa panan-awon ang Ginoo miingon kang Pablo, ayaw kahadlok kundili sulti ug ayaw pagpakahilom, kay ako nag-uban kanimo og walay manghilabot kanimo aron sa pagdaot kanimo, kay daghan ako og mga tao niining sidara. Ang Dios magapanalangin sa pulong, magaampo kita Ginoong Dios. Salamat sa imong pulong nga ako ang nabasa. Panalangin kini Ginoo, masabta namo kini og tuguti nga kining imong pulong modulot gayod sa kinauyo kang bahin sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing Ginoo nga diin mo remind kanamo diha sa among panunduman Ginoo. Aron makakinabuhi kami Ginoo nga pinasikad sa imong pulong Ginoo samtang nagalawig kami ning kinabuhia nga nagapaabot nganha kanimo Ginoo. Ako ang ginasalig kinatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Siguro nakadungog na mo sa illustration nga akong gigamit ni aging panahon. May usa ka bata nga ginganlan og Sarah. Aktibo siya sa Sunday school. Ang Sunday school teacher may asawa, may bana siya nga pediatrician. Pag mangitag pediatrician, doktor siya para sa mga bata. Di ba? Ano man na, pag pedia. So, kini nga wife niya, asawa sa pediatrician, mao'y Sunday school teacher. And then, during sa ilang discussion, isa sa mga topic sa giwali or gitudlo sa asawa sa pediatrician o sa Sunday school teacher, miingon siya, nga bisan unsa, pwede kita nga makaalagad sa Ginoo bisan unsa nga pamaagi. Magamay o madako, pwede ka nga makaalagad sa Ginoo. Bisan unsa pa man, magamay o dako, pwede ka nga makaalagad sa Ginoo. Niduol ang usa ka bata nga ginganlan og Sarah, mingon sa teacher, kanang unsa ba akong mahimo para makaalagad ko sa Ginoo? Ingon ang teacher niya, bisan magbutang ka lang og flowers dala sa water base. Dako na kaayo na nga dungog diha sa pag-alagad sa Ginoo. So ingon ang bata, ingon siya nga, gamay raman kayo na, teacher, marag ka nang dili kayo dungganan. Kay gamay ra kayo nga puluhaton. So gisultihan usab sa siya ni teacher, ingon siya nga, diha sa Ginoo, magamay o dako ang tanan dungganan. Tanan nga imong gihimo, walay gamay o dako atubangan sa Ginoo, ang tanan dungganan. So mikuha siya siguro pagka Sunday, nagdala siya og flowers. May nakita siyang water base na dito sa suok. So tungod kay iyang una-huna, medyo gamay kaayo ang iyahang contribution diha sa church. So iyang gibutang ang iyahang flowers sa gamay nga water base dito sa kilid. Di kayo mapansin. So kini ginahimo every Sunday, kadala siya og bulak tani sa kilid. And then napansin ni sa pastor og iyang gibutang ang water base diri sa tubangan. Agig pag-appreciate na every Sunday kadala gyud og flowers si Sarah, ang usa ka bata. So mo tiya ginahimo every Sunday kadala siya og flowers. And then tingala ang may mga kasimbahanan na wala naman si Sarah. And then, yang tawagan ang ginikanan, and then dito nahibaluan niya na na-confine ang maong bata sa ospital. Nagkasakit siya og leukemia. So, nagkasakit ang maong bata og leukemia nga si Sarah. And then, ang pediatrician nga kauban po sa church, ginaadtuan dayon niya ang bata
ginagahinan gyud niya schedule ang bata para mabisitahan gyud niya, makumusta. And nakita niya ang bata nga murag hopeless na ang bata. Tungod kay ang dati nga Sarah nga bibo, ang dati nga Sarah active kaayo, pala istorya, pala katawa kaayo, mapahiyumon kay nga bata, napulihan og kasubo nga nagpingod sa kasakit ug namayat ang iyahang lawas. Gamay siya, o niya gibalot siya og panapton, balot. So nakita ang nakahilak ang mga pediatrician. Kaya nakita niya nga ang Sarah is grabe na kalayo sa iyahang kahimtang karon o sa kahimtang niya kaniadto. So, usa ka Domingo, after 4 weeks siguro or after pila ka Domingo nga wala gid kasimba ang maong nga bata because sa iyang leukemia. And kabalo ang pediatrician, ya dili na magdugay ang maong nga bata. So usa ka Domingo, samtang nagwali si pastor, mihunong siya sa pagwali. Kaya nakita niya nga may niabot sa likod, siguro sa tubangan. And then, pagtanaw sa mga member kay nihunong si pastor, ug dito ni tanaw sa entrance, milingi tanan mga member sa church, ug nakita nila si Sarah, nagiagak, nagibalot, ang iyang lawas, pero makalakaw pa sa hinay kayo. And then, nagdala siya og flowers sa iyang kamot. And then, nagbakta siya, kay gusto sa ginikanan nga ihatod siya diri pero nagpabuhi siya siyang kamot og mingon siya mubaktas ra ko. So hinay siyang milakaw, nagdala siya og flowers, gibutang niya sa tubangan, and then nagkuha siya og ballpen og may gisulat siya nga. Nagkuha siya og papel na gamay, nagsulat siya. And then after 4 days, namatay ang maong nga bata. Nasubo ang pastor, nasubo ang pediatrician, nasubo ang tanan, nasubo ang mga members sa church, kaya ang bata nga si Sarah is dili na makabutang og flowers dito sa water vase. Last na to niya. And then with a litter. So gikuha sa pediatrician ang litter sa maong nga bata. Then after 3 days or after pila ka adlaw human malubong si Sarah, nakikita siya kay pastor. Istoryahan na silang duha about kay Sarah. And ingon sa maong nga pediatrician, ingon niya, na ako'y ihatag nimo pastor. Gikan ni kay Sarah. Ayan siya. Gikuha niya o gihatag, yun siya nga, kini siya, pastor, makatabang kanimo diya sa imong ministry. So, gikuha ni pastor o gibasa niya, kabalo mo sa'yo nakabutang dito ingon niya, Dear God, kini nga water vase mao ni ang pinaka dakong dungog sa akong kinabuhi. Sarah. Can you imagine? Water vase, nagbutang lang sa og flowers sa iyang water vase. And then iyang nakita nga kini nga trabaho, kini nga buhat usa ka dako nga dungog diha sa Ginoo. Usa ka bitaw makaingon ta na kung gihimo nato para sa Ginoo, kanang dili ta makaingon nga dili ni sa usa ka dako nga dungog diha sa Ginoo. Sama sa gingon, natanan na atong gihimo kung kini para sa Ginoo, usa kini ka dungganan para sa Ginoo. Si Sarah nakita niya nga ang pagbutang niya og bulak diha sa iyang water vase, mao kini ang pinakadakong dungog sa iyang kinabuhi. And until nga siya katapusan na lang unta, katapusan niya ang simba, di ba kita niya na kaya niyang mag-serve sa Ginoo, pinaagi sa pagbutang og flowers sa iyang water vase. Nang nga ito, minsay, initakdaan sa kabuntagon, magahisgot kita may tungod sa kining ginatawag, serve like Jesus. Pag-alagad, sama kang Hesukristo. Now, how to serve like Jesus? Unsaon man sa pag-serve? Unsaon pag-alagad? Nga daw sama kang Hesukristo. Siguro makaingon ka nga, kuwan man kaya na, bugat na kaya na siya kay si Kristo God. Marang ang imo sumbanan sa pag-alagad ni mo kay mao si Jesus Christ. Pero pwede tang makaalagad ng atuang sumbanan mao si Jesus Christ. Kay siya man ang atuang pinaka-example sa atuang pag-alagad diya sa Ginoo.
Now, ingon Padre, first, serve compassionately. Kaya ba nato mag-alagad sa Ginoo nga adunay kaluoy, compassionately? Ingon ang Matthew chapter 9 verse 36. When he saw the crowds, he had compassion on them because they were harassed and helpless like a sheep without a shepherd. Sa diha nga naglakaw si Jesus Christ, may nakita siyang bagang panon sa mga tao. Pagtanaw niya sa bagang panon sa mga tao, naluoy siya. Ganong naluoy man siya. Kaya nakita niya, kini mga tawaana, giharas. Giharas sila. Nga wala gayon sila'y mahimo. Mura sila mga sheep. Mura sila mga karnero, nga wala'y magbalantay. Wala ang nakita ni Jesus Christ. So, ang iyahan sumbanan, compassion. Nibati sa kaluoy, aning mga tawhana, nga murag mga karnero, nga walay mga magbalantay. Diya sa pag-alagad sa Ginoo. Importante nga may compassion ta. Importante nga may kaluoy ta. Kay kung dili ta mabati o kaluoy, dili man ta makaalagad. Dili ta makaalagad, kay wala man tay kaluoy. Bisa pag-usaon nato sa pagpangalagad sa Ginoo, kung dili nato pinasikad sa atong kaluoy, di ta makaalagad jud na kanang para sa Ginoo. Dili ka makasangyaw, dili ka makawali diha sa dalan, diha makashare sa imong higala, mga paryente sa maayong balita tungod kay wala mang kamubati o kaluoy. Unsaon nimo pag-share ani kung dili ka maluoy, kung wala kay kaluoy. So kinahanglan pinasikad sa kaluoy para mapakita nimo ang imuhang pag-alagad diha sa Ginoo. Naa kay compassion, naa kay kaluoy nila mga tao. Naa kay kaluoy. Sama sa nakita ni Jesus Christ na may bati sa compassion kay kini mga tawhana helpless. Iharas sila o helpless sila. Mura sila mga shepherd, mga sheep, mga karnero nga walay shepherd, walay magpalantay. In Colossians chapter 3 verse 2, therefore as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Unsay isa sa ato ang isulob, ingon na mga Kristohanon, isulob daw nato ang kining pagkamaluluyon. Wala kung naay mga tao nga kanang nakita nimo nga kini sila dunay kulang diya sila kinabuhi. Kinahanglan ipasibaw nimo ang imong kaluoy. Kay kundi ka mubati og kaluoy, mahimong dili ka makaalagad ug dili nimo mabuhat ang gusto ipabuhat sa Ginoo diya kanimo. So atong isulob ang pagkamaluluyon. In Luke chapter 6 verse 35 to 36, but love your enemies, do good to them, and lend to them without expecting to get anything back. Then your reward will be great, and you will be children of the Most High, because He is kind to the ungrateful and wicked. Be merciful, just as your Father is merciful. Can you imagine? Ingon paghani niya, but love your enemies and do good to them and lend to them without expecting to get anything back. Magbuhat ka nga wala nagpaabot og balos. Inana ang pag-alagad sa Ginoo. Wala ka nagpaabot og rewardan ka. Wala ka nagpaabot na buhaton ako ni kay naa ako yung reward. But ingon dria ni Jesus Christ, love your enemies and do good to them. Buhati silang maayo, bisan kaaway pa nimo. And lend them without expecting to get anything back. Ayaw pagpaabot og balos. Then your reward will be great, and you will be children of the Most High, because He is kind to the ungrateful
Manausay makaingon ta nga nganong kining mga dautan na mga tao nganong maayo man ilang kahimtang, nganong maayo man ilang kinabuhi nga wala man sa Dios. Unsay giingon? Then your reward will be great and you will be children of the Most High because He is kind to the ungrateful. Siya buutan ngadto sa mga dili mapasalamaton ug ngadto sa mga dautan. Be merciful just as your Father is merciful. Ano maingon ta nga nganong maayo pa man ilang kahimtang wala man na sila mga alagad sa Ginoo. Ang pulong mismo sa Ginoo nag-ingon, He is kind to the ungrateful. Maayo siya bisan katong dili mapasalamaton and the wicked, dautan. So diha sa pag-alagad sa Ginoo kung ang imong sumbanan kay ang kinitawhana kung kinsa siya, dili ka kaalagad sa Ginoo. Dili ko mubuhat ani kay kaaway nako ni, dili ka makahimo og maayo kay nakay kasukuan na o dili ka makahimo ani maayo ani kay dautan nga tao, but ang pulong sa Ginoo naghagit ka nato na kinahanglan kita mahimo daw nga maluluyon just our Father is merciful. Second, serve selfishly. Unsa man ning serve selfishly? Mag-alagad ka nga kanabitang wala nakaga hunahuna sa imong kaugalingon, unsay makuha nimo, unsay maangko nimo, unsay ikabalo sa imuha. Kana mag-alagad ka. Mao ni ang gingon na pag-alagad na kinasing-kasing. Ingon ang pulong sa Ginoo in Philippians chapter 1 verse 4, Paul and Timothy, servant of Christ. Nagingon diha. Philippians 1:1, Paul and Timothy, servants of Christ. The servant does what he is told when he is told to do it. The volunteer does what he wants to do when he feels like doing it. Asa man kaani? Are you a volunteer or are you a servant? Ang servant, ang alagad sa Ginoo, buhaton niya ang gisulti kaniya nga ipabuhat sa iya. But ang volunteer, buhaton niya ang gusto lang niya buhaton kung gibati daw niya nga buhaton niya kini. O kung gusto lang niya buhaton ba. For example, kung dili ka ganahan mo, adi na ako muhimong ani. Volunteer man. Adto ka sa mga kanabitang sa mga volunteer, sa mga rescue, mga personality nato, mga rescuers, mga nabahaan, ang tawag nila mga volunteer. Karon, kung ang isa maingon siya nga, di lang kumato rito kay na ako'y laing priority. Dili siya mapugos, kay volunteer man siya. Pwede niya biyaan, man kung mangalagad ka sa Ginoo, kung mag-alagad ka sa Ginoo, unang-huna gyud kung ikaw ba volunteer o servant sa Ginoo. Kung ikaw mamastor, na master ka, na supposed to be, imuha gyud magmatinud-anon ka na nga trabaho. Ay mao man ay gisugo sa Ginoo sa imo. Pero kung ang imong hunahuna kay volunteer lang ka, so nagi panahon nga dili ka muwali kay walay kay mingkang kapoy man kumusimba ron. Isa ko musimba. So, dili gid magkalaw, dili gid mo grow na imo simbahan kay basig pagbalik nimo sa Domingo, wala na. Wala na maminaw sa imo kay wa man ka nagpahibalo nga dili ka mo simba kay ganagana ra man di ay imuha. So diha sa pag-alagad sa Ginoo dili kay ganagana, dili kay kung kano sa kaganahan mo himo anay mao pay buhaton mo lang paghimo nimo, kundi buhaton nimo ang tanan na igipabuhat sa imuha sa Ginoo. Kalabit ta mingon ta nga bisan og di ka gusto bisan og do na kay priority kanunay gyud nga imuhang tagaan og pagtagad. Kay mao man ang gipatrabaho sa Ginoo sa imuha. Servant man kaniya. Si Paul o si Timothy, they are servant of Christ. Tanawa. Unsay sitwasyon ni Paul before siya namatay? Bisan kapila siya mabilanggo, bisan kapila siya mapriso, kapila siya latusa, kapila siya yatim nga batuon, kapila siya magutman, malunod ang barko nga iyang gisakyan niya. Niundang ba siya? Niingon ba siya nga di sa ko mo ministry ron kay kapoy ko? Wala. Nilahutay siya, and in fact, hangtod siya nga namatay siya,
nangalagad siya sa Ginoo. Giputlan siya sa ulo ng mga lagad, namatay siya nga, nag-alagad siya sa Ginoo, kay giputlan man siya siyang ulo niya. Muna ang klase sa pagpangalagad. Na dili ka pwede nga moingon nga, kanang nga, alam bitang kung moingon ta, tagaan pa nimong importansya, imong kaugalingon, mas priority ni imong kaugalingon, dili, tungod kay dili man ka volunteer. Maggamay, o dako, kung unsa ang gisugo sa Ginoo sa imuha, buhaton nimo. Dili kay buhaton lang nimo kay murag kanang basig na award o kay buhaton nimo kay basin og kining para ma-appreciate ka. Dili na ana, may makakita man o wala sa pag-alagad nimo sa Ginoo. Gipremyuhan na ka sa Ginoo daan. Usahay man God ang motivation nato sa pag-alagad sa Ginoo tungod sa reward. Nga naatay bayad, naatay sweldo. Ikaduha, ang motivation sa itong pag-alagad sa Ginoo kay para daygon ta. Ha? Na may mga tao gud ngayon ana nga ganahan daygon na mag-alagad sa Ginoo. Pero klaro ang gingon sa pulong sa Ginoo, nga kung maghimo kag maayo, pwede kung mahimo gani dili nimo pahibaloon ang pikas nimong kamot. Kung imo daw buo nga kamot, naghimo og maayo, naghatag, ayaw pahibaluang imong wala nga kamot. Grabe ang kanabitong guidelines diha sa paghimo og maayo o diha sa pagtabang, pag-alagad. Kay kung si Pablo pa nagunahuna siya sa iyang kaugalingon, nga luwason niya iyang kaugalingon, wala na, gibiyaan na niya ang ministry. Kay kasagad sa tuwa, ang babag nga nung dita ka tarong sa pag-alagad sa Ginoo kay gahuna-huna ta sa tong kaugalingon. Naamang gud tay mga what if. Kung mag-full time ko sa ministry, what if gamay ra ang ihatag sa church, unsaon pagbuhi nako sa akong pamilya. Kung dili ko mo duty karon, what if na maningil tong ako silingan, wala ko ibayad kay dapat mag-over ko para dako ko income. May inana ba? Dili nato mahatag atong pag-alagad sa Ginoo tungod kay gahuna-huna ta sa atong kaugalingon. What if kasi mawa sa kuha, inaani kanunay gyud ato ang basihan atong kaugalingon sa pag-alagad sa Ginoo. Naunta ang atong basihan sa pag-alagad sa Ginoo ang iyahang mando sa atoa, ang iyang gisugo sa atoa, nga ipatrabaho sa atoa, ipabuhat sa atoa ug buhaton nato kini hantod nga mahuman nato kini nga trabahoon. Ingon dali adunay upat ka principle dra sa pag-alagad nga wala gahuna-huna sa iyang kaugalingon. Four principles of serving selflessly or selfishly or selflessly. Pag-alagad nga wala gahuna-huna sa iyang kaugalingon. Una, serving need not always be extraordinary. Basin dili ka kaalagad sa Ginoo kay ang imuhang sumbanan sa imong pag-alagad sa Ginoo kay kinahanglan ko magpastor, kinahanglan ko mahimong ebanghilista, kinahanglan ko nga mahimong missionary kay para maugid na ang pag-alagad sa Ginoo. Pero dili na mao. Dili sa ingon, dili nimo kinahanglan og extraordinary. Si Sarah nga nagdala lang sa og flowers o mao iyang ginabutang sa iyang water base. Dili man to inana ka extraordinary. Dili to parehas trabaho sa ministry sa pastor, sa evangelist, sa missionary o sa preacher o sa teacher. Pero kadto dako na kaayo tong dungog diha sa Ginoo. Kay ini katubang nato sa Ginoo, dili man ka pangutan-on kung pastor ba ka, missionary ba ka, ebanghilista ba ka. Dili man na inana. Mauto nga si Sarah, iyahang nasabtan ang pag-alagad sa Ginoo, dili kinahanglan extraordinary. Mauto iyang nasabtan nga bisan sa katapusan sa iyang kinabuhi, nakaingon siya ang iyahang water base mo'y pinakadakong dungog. Pinakadungog alang sa Ginoo nga iyang nahimo. Si Sarah, bata, nakasabot siya.
So bisan unsa ang imong buhaton para sa Ginoo, dungog na para sa Ginoo. Ang paghatag, dungog na para sa Ginoo. Ang pagpanglimpyo, dungog na para sa Ginoo. Ang pagpangtrapo, dungog na para sa Ginoo. Ang pagluto, pag-assist, pagtabang, nga gibuhat nimo kini hantod na mahuman, dungog na. Ug mao kanay pinakadako nga honor para sa Ginoo. Kaduha, serving should be a continuous commitment. Kung maingon tag, serving should be a continuous commitment, kanang dili kay mura kag kini bitawng kuan nga gisugdan nimo pero lahi ang mutiwas. Dili na mao nga klase nga commitment. Ha? Should be a continuous commitment. For example, nag-agree ka nga imuhang ihatod ang tao dito sa iyang destination. For example, gihatod mo si Kuya Carding dito sa sa Tagum. Nag-agree ka, nga mo-commit ka. Kaya wala siya pambasahe. And then, imo siyang gidrop dira sa Panabo. Dili na siya commitment. Dapat, kung unsa imong gi-commit na imo siyang ihatod dito sa iyang padulungan, kaya wala siya pambasahe, should be a continual commitment. Kung nagtrabaho ka sa simbahan, should be a continual commitment. Ha? Dili nimo biyaan ang trabahoon nga wala nimo nahuman. Kay dili man na mao ang makahimaya sa Ginoo, makalipay sa Ginoo. Humanon gyud nimo kay mao na ang imong gikumit sa Ginoo. Ikatulo, serving involves self-denial. Halos parihara ni aning selflessly. Self-denial. Ang pag-alagad sa Ginoo, naglakip triya ang pag-deny nimo sa imong kaugalingon. Ha? Self-denial. Kini na mga apostolis, kini na mga disciples, nag-alagad sila sa Ginoo uban sa ilang pagsalikway sa ilang kaugalingon. Kaya sama sa kong gingon ganina, kasagarang babag sa atong pag-alagad sa Ginoo isa nga atong kaugalingon. Maghuna-huna tag kaayo sa atong kaugalingon, unsay makaayo sa atong kaugalingon, unsay maayo. Dili nato gusto pasakitan atong kaugalingon. Gusto nato nga ang atong pag-alagad maprotektahan nato atong kaugalingon. Pero ang pag-alagad sa Ginoo nag-involve siya og self-denial. Dili mo tagaan og bugat na bili ang imong kaugalingon sa pag-alagad sa Ginoo. Kay kung kining mga disipulo ni Jesus Christ, kung wala pa ni sila nag-deny sa ilang kaugalingon, dili man ni sila mga matay nga kanang brutal nga pagkamatay. Si Paul o si Pedro, dili siya mamatay nga maputol lang yang liog niya. Kung naguna-una pa siya aning paghigugma siyang kaugalingon, kung wala pa siya self-denial, o the rest sa mga apostolis ni Jesus Christ, ang uban, gipatay, pinagi sa bangkaw, ang uban, gipatay, pinagi sa puspos, ang uban, gipatay nga, kanang gibunalan, ang uban, gipatay, pinagi sa patong uban, paghulog, paglansang sa cross. Si Pedro lang daan, gilansang sa cross, pabaliktad. Kung naghuna-huna pa sa siyang kaugalingon, doon kayo na nisibat ni mga tawhana. Pag-ingon pa lang nga ang tanan ng mga Kristohanon o ang tanan ng mga disipulo ni Jesus Christ kay hantingon sila tanan, wala na. Nisibat na to sila. Kay basig sila isunod kay Jesus Christ. Pero tungod kay ang pag-alagad nila sa Ginoo, naglakip man og self-denial, nag-alagad sila sa Ginoo. Bahalag mamatay ko, Lord. Bahalag mamatay ko nga mga lagad diya kanimo. Mabito si Pablo mismo, miingon gid siya sa Philippians 1:21, for to me to live is Christ, and to die is gain. Tungod kay mao na ang iyang nasabtan. Naning kinabuhi sa pag-alagad sa Ginoo. Ang kamatayon mao ra gyud kadaugan. Mga lagad ta sa Ginoo. Ayaw kayo huna-huna ang imong kaugalingon. Kay mao nay kasagarang babag, dili ka kadiretso sa pag-alagad sa Ginoo. Kay gihuna-huna nimo ang imong kaugalingon. Ang tawag ana self-centered, selfish na tao. Another one, serving
brings fulfillment. Abi ninyo, diya sa pag-alagad sa Ginoo, magdala ni siya og fulfillment. Lami kaayo nga nakaalagad ka sa Ginoo o nahuman nimo ang trabaho nga gipahimo sa Ginoo sa imuha. Fulfillment, naay fulfillment. Kay kung magtrabaho, mag-alagad ka sa Ginoo, walay fulfillment, basin doon ay problema ang imuhang pag-alagad sa Ginoo. Kaya nga nung wala man makahatag kanimo og kalipay, nga nung wala man makahatag kanimo og katagbawan. Kung mag-alagad bitaw ka sa Ginoo, kana bitaw nagunahuna ka, kana nag-kiss-kiss ka sa kaldero, kiss-kiss sa kaldero, wala kanang uban diha, sige ra katulog, tambay. Wa man di mo makatabang diri ah. Wala na'y panalangin igsuon. Sa lagtod na pagkistorya. Nya, pagkakuan, ako ra gyud diri trabaho niya pagkauman imong naong kay nagkusmod na wa gyud panalangin. Ha? Wala gyud panalangin igsuon kay magluto ka niya ako ra sig luto si. Dugay kay malpagod na noon. Kasi gunahuna dito, magunahuna siya pagkaon. Ang yang giunahuna katong mga taong sigling ko dito kapi-kapi. Sige chika, ako diri si kugluto. Walay katagbawa, walay kalipay og dili ka magmalipayon kay di man malipay ang Ginoo. So kung mamuhat para sa Ginoo, magamay man siya o madako, kinahanglan mag-alagad ka sa Ginoo nga heartily. Kay nga naman, it brings fulfillment. Kana bitong ang imuhang assignment kay gihuman nimo, nahuman nimo, and then makaingon ka nga, ay, salamat kay para gini sa Ginoo tanan. Ibuhat nako ni para sa kahimayaan sa Ginoo. May magtan-aw man o wala, ha? Para man ni sa Ginoo. Ha? Mas lami ang reward ng namuhat ka, o lami sa pagbati ng namuhat ka, nga way naglantaw sa imo. Kay usay pag may magbalantaw man gud sa tuwa, mamotivate ta kay usay mahambugiro man ta. Buhaton ko ni kay pakitang gilas. Dili nana. So mamuhat para sa Ginoo, para sa kaymanan sa Ginoo. And lastly, serve intentionally. Ano man intentionally? Kanang intention gyud nimo ba? Gusto gyud nimo, mao gyud imong gusto buhaton. Kay pag dili nimo gusto nga buhaton man gud ang gusto ang kanang abuluhaton, di gyud nimo mahuman ang trabaho. Di gyud mahitabo ning kining ginatawag diri ang fulfillment. Dahil nakikipatrabaho, pero di man gid mo intention nga trabaho, basta naipit lang ka kay si pastor gikuan ka, dinang ka nga, ikaw sa kuan da, luto ha. Nya kay naipit ka kay murag kaulion na ka. Nya kay gitagaan kag task. So walay intention. So mao na nga dapat kung mamuhat ka intention nimo para ikaw mismo gaan sa imong kasing-kasing kay kapag di mo intention mo gud na buhaton, bukat gyud sa imong heart. Ha? Bukat gyud sa heart na sa manig tagaan mo kung trabaho nga daghan mo kung trabaho unta busy ba ako so may anak ka pero kung intention nimo labi na ako mag-volunteer ka labi na ako mayon ka buhaton ko ni para sa kahimayaan sa Ginoo balag di ko makitaan ni pastor balag di ko makitaan sa amang kaigsuonan basta mamuhat ko pa kaani para ni sa kahimayaan sa Ginoo mali pa ang ginawa na in John 12:26 so 1:12-25 whoever serves me must follow me, and where I am, my servant also will be. My fathers will honor the one who serves me. Klaro kayo ang, asan man to? Klaro kayo ang gingon ni Jesus Christ. Si Jesus man nag-ingon na ni, whoever serves me must follow me, and where I am, my servant also will be. Kaya nang dumatong tulo ka piniyalan, ang isa ka pinialan, kitagaan sa inani kadako nga kwarta, iyang gilubong. Ang isa ka pinialan, kay giduble, iyang gi-invest, na duble niya. Ang isa ka pinialan, na duble pod niya, na ang ginansya, and then miabot ang iyang agalon nga nagpa-invest sa ila, ug miingon ang unang sulugoon, ug miingon ang agalon siya, asa man tong akong gipa-invest sa imo ha? Ingon niya nga, kabalo ko Ginoo, kabalo ko boss, nga stricto ka. Busa ang imong gihatag sa akong kwarta, akong gilubong. Kay maningil ka og dili imo. Ingon niya. Ikaduha, kinsa asa imo ha? Nga akong gipiyal sa imo. Ingon niya, nara boss og ani pa ang tubo. Gihatag niya. Ikaw asa imo ha? Nga ako ang gipiyal sa imo. Ingon, nara boss og naapod ang tubo. Mingon siya sa mga tao, ingon siya nga, kuaa ning isa, kuaa og ilabog dito sa gawas, diin ang iyang ngipon magkagot adlaw o gabi. Kining duha,
pauban na sa kuha sa kwarto, dito sa sulod, kay dito may maghudya ka o maglipay, uban ka nako. Kining kwarta niya, kuha o gihatag atong adunay na pulo. Oh. Anong gibless to sila sa Ginoo? Kaya namuhat sila, ingon pa ang pulo sa Ginoo, where serve must follow me, and where I am, my servant will be. Nabot pasabot. Natungod kay nag-alagad yun sila, nagsunod sila sa Ginoo, o kung asa ang Ginoo, tuwa usap sila dito. And then, unsa may gingon niya, my Father will honor the one who serves me. Malipay ang akong amahan kung mag-alagad kamo kanako. Ang Matthew kapitulo 20 bersikulo 31 ug 32 ingon niya, the crowd rebuked them and told them to be quiet, but they shouted all the louder, Lord, Son of David, have mercy on us. Jesus stopped and called them. What do you want me to do for you? Ha? Saan na to sa Bisaya? 20, Matthew 20, 31. (20, 21, 30, 20, 31 o 32 ang pulong sa ginag-ingon. Apan ang panon sa katawhan may badlong kanila sa paghilom, apan misamot hinuon sila sa pagsinggit. Nga nag-ingon, Ginoo, kaloy iintawon kami, anak ni David. Ug si Jesus mihunong ug miingon kanila, unsa may buot ninyong buhaton nako alang kaninyo. Sila miingon kaniya, Ginoo, mabuka unta ang among mga mata. Kini mga tawhana, mao kaning mga buta, duha ka buta nga nasisinggit diha sa dalan. Pag-agi ni Jesus, siguro nakadungog sila sa istorya na nagsulti siguro nga niagi ang anak ni David, niagi ang Mesiyas, so nisinggit sila nga, anak ni David, kaloy kami. Gibadlong sila sa mga tao, maybe sa mga apostoles si Jesus Christ, gibadlong, uy, Panginoon mo, oy, saba kayo. Ingon si Jesus, nihunong sa pasagdi. Kung bitubag sa, unsa may gusto ninyo, nga akong buhaton kaninyo. Ingon ang mga buta, ayuhami sa amo ang pagkabuta. Diba? So, kinahanglan ang pag-alaga is continually nga wala gyoy makababag. Walay babag ug walay makapugong. Kana bitong imuhang gisugdan, imuhang humanon continually. Now, how do you make lead or how do you make disciples? How do you make disciples? Lead by example. So we are servant of God. Kay mga servant banta sa Ginoo, we are also leaders. Ikaw, leader ka, may buluhaton ka nga, ikaw mo lead. So kinahanglan, we should lead by example. Mahimot ang maayong panag-ingnan sa mga tao nga nakapalibot sa tuwa. Practice unconditional love. Gusto mo na unconditional love? Bisan dili takos nga higugmaon nimo. Kay kita tanan diri dili man ta pareha og kinaiya. Ha? So kinahanglan gyud pag dili gani pareha og kinaiya, ipalabaw gyud ang paghigugma. Ipalabaw gyud ang paghigugma. Kay pareha, for example, ako. Matagusan nato diri lahi tag kinaiya. So kung akong pilion sa inyo ang ako lang pakitaan sa akong paghigugma, matay, dili lang ko mamastor. Kaya saan man nimo pag-atiman sa katawhan sa Ginoo nga lahi man kinaiya. Na isa dito palaway, awayonon kaayo, na ako'y isa dito kay ana ba? Di maayo manulti, TikTok manulti, ana ba? Ang isa pod mangluod. Karon kung ang usa ka pastor ana nga simbahan kay di siya kasabot, matay, di naman masabtan marag biya na siguro ko ani kay marag maggubot. So kita tanan magpakita ta sa kining ginatawag unconditional love. Kay ngano man, kung ang usa ka tao, labi na kung leader ka ug wala kay unconditional love, matay,
mahimong selective ang imuha lang nga pakitaan o gugma diha sulod simbahan kay katoy isa maldita to bahala ka sa kinabuhi nimo ang isa maldito to bahala ka sa kinabuhi nimo ang isa palaaway ka bahala ka sa kinabuhi nimo so dunay kapag mahitabo nga kanapit ang ginatawag nato division ang isa kay okay tawag to faction inaana ng mga magbungkag na, ang isa chismusa, ang isa chismuso, ang isa kay palaway, ang isa kay So, kung dili ta magpakita sa itong ang conditional love, mahimog yun nga dili ginato higugmao ng usag-usa. Kay, lain-lain magitag kinaiya. Ako, lahi po ko kinaiya. Kung pareha tag kinaiya tanan, siguro, dito na ta sa langit magkita ay, kay pareha, so tag kinaiya dito sa langit. Pero kinapunta sa yuta, di kita pareha kinaiya. Naiuban sa ato siguro pasensyoso ang uban po pagkamubuos pasensya. Naiuban siguro sa ato kay dili friendly. Ya alam magpugson nimo nga pag friendly ba? Di po ka panagad Mao gid ang kinaya, di gid managad. Sagday na lang. Ha? Ang isa, iman tayon man kay sagday lang iman tayon. Ang isa, luran man ka. Sagday na luran. Ay ang isa, sakita po di man sagday na. Ginuuray mo badlong ana, basin di hiwion ba no? Sige. Bitaw. Unconditional love. So kinahanglan sa naganlain na klase nga kinaiya, kinahanglan ang unconditional love. Kay si Jesus Christ ang atong example. Tanawa, kung imong tanawon ang love ni Jesus is para sa tanan. Kay kuningon si Jesus Christ nga may ani ako sa kalibutan, ipadala nako ang tanan, ipadala nako ang akong bugtong anak. Aron ang tanan nga buutan, makabaton o kinabuhing walay katapusan. Di patay tang mga makasala, impierno ta. Ang tanan nga maayong batasan, makabaton o kinabuhing walay katapusan. Wala na ta. Kay mao to tagbatasan. Mo na ingon ang pulo sa Ginoo, gipadala nako ang akong bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya, dili mamatay, kun dili makabaton o kinabuhing walay katapusan. Kung moingon ta nga tanan motuo kaniya, pangit ka magkinaiya, maayo ka magkinaiya, grabe ba ka kadautan o di kayo kadautan, pag ilhon mo si Jesus Christ, iya kang pakitaan sa iyang paghigugma nga walay sama. Unconditional love. And then, gitawag teach God's word. Kung sa ang leader, kabalo siya mo tudlo sa pulong sa Ginoo. And then, pag may nga kabalo mo tudlo sa pulong sa Ginoo, of course, magtutuon siya sa pulong sa Ginoo. And lastly, join hearts in prayer. Prayerful, mahinampuon, ga-pray sa Ginoo, gatagad sa Ginoo diya sa iyang prayer life. So that's the leader. That's the kind of leader. So ato agin ni nga ato ang hinumduman kanunay nga mao ni ang klase sa pag-alagad sa Ginoo. Gihangin ako ang tanan sa pagtindog. Niya ang conclusion. Ingon pa ang Matthew chapter 20 verse 28, even the Son of Man came not to be served, but to serve others and give His life as a ransom for many. So kung si Jesus Christ, miani siya aron sa pag-alagad, dili aron alagaran, kita usab mag-alagad sa Ginoo. Dili kay aron kita alagaran. Mag-alagad ka sa Ginoo. Kalabit ang alagad sa Ginoo, kutob sa imong kapasidad. Mag-alagad ka sa Ginoo nga tanan nga imuhang kusog, tanan nga imong kakayahan, imong gihatag diya sa pag-alagad sa Ginoo. Jesus Christ modeled servanthood when He came to dwell among us as a man. He became a servant when He obeyed God's will. Pinakasentro nga nung nakatuman si Jesus Christ sa pagiging servant niya is tungod kay nagatuman siya sa pagbubuton sa Ginoo. Remember, we are called or chosen to serve. Sa diha nga nahimo na kang Kristohanon, ipili ka sa Ginoo aron mag-alagad kaniya, dili aron magpakadlong kaniya. The servant who is loyal and obedient to his master. Ingon ang mga alaga sa Ginoo, wala tay lain nga tagaan sa ato kabitaw pagkamatinumanon, pagtuman,
mao ra gyud ang ato ang master. Even when it is not convenient, humbling ourselves through obedience to His will and purpose. So akong challenge sa inyo, serve like Jesus. Serve like Jesus. Let us pray. Amahan namo nga langit nun, salamat sinong mensahe ka namo, nitak na karon sa pagkuntagon. Salamat Ginoo pagpa-remind ka namo, pagpahinumdum ka namo sa pag-alagad kanimo. Na mag-alagad kami kanimo kasama sa imong pag-alagad, Ginoo. Walay pag-unahuna sa kagalingon, walay pagbaliwala, dili mag-alagad kanimo compassionately, mag-alagad kanimo selflessly, mag-alagad kanimo intentionally, Ginoo. Inuman kini ang makahimaya, makalipay na kanimo, Ginoo. Ako ang ginasalig o ginatungyan kanimo tanan. In Jesus name I pray. Amen.